Problema lagi. Ang problema na eh, Sir Tininyo, daldala mo diriya. Kabuang lagi. Ya kabuang. Dili mo ni kabuang amo, apre kabuang din amo, di mo ni kabuang lagi. Asa balaan pa mo. Kung balaan pa ning nabutang, inyong giniselebrar. Nagkinabuhi na ang mga balaan, dili kay hipokrito. Di nga balaan ko ayaw pang hukom, bro. Ayaw pang hukom sa Katoliko nga hipokrito mi. Asa man mabasa sa Biblia nga ang sinulog binuang. Di asa man mabasa sa Biblia para mutuo ko nimo. Dili. Tanawara. Hilig lang dugay kag panghukom. Ay hilig kita kay panghukom ingon makas Katoliko binuang ni kamuha. Ay pag ingon binuang ang Katoliko. Kita na sa Bible. Kita na sa Bible. Bibasahi ko sa Bible bi ang sinulog binuang, bibasahi ko sa Bible. Tanawa, di man di ka kapasana, lamlam ra din ang imuha. Iningon mo ka ang Katoliko binuang, ay pag ingon binuang uy. Kay kumingon ka pag binuang, basaha ko sa Biblia nga sinulog binuang. Para matuo ko nimo. Kasi ang problema diriya, nagkagiging istorya, di ka kayo to sa inyo. Di maminaw man ko nimo ni anak ka. Di nagkagiging istorya kay imong ginadipindahan lagi ang inyong Katoliko. Mo dipinsa ko sa Katoliko kay Katoliko gud ko. Niingon man ka nga ang sato ninyo binuang. Ha? Safety. Nadi safety mo na sa Katoliko. Dili. Christ faith. Dili naka-safety oy. Christian faith defender. Dili ka ka. Safety gyapon, pero dili sa imong side. Unsa may meaning sa safety? Christian faith defender o Catholic faith defender? Sa inyong meaning mo na sa ako pwede po ko na gamiton. Nya ang sakto nga Catholic faith defender, ang sakto nga safety Catholic faith defender man gyud. Dili man Christ faith defenders. Ay Christian. Karon ningon man ka ang sinulog binuang. Basahi kuno ko sa Biblia nga ang sinulog binuang para mutuo ko nimo. Atagan ni kag example nga nag-celebrate ni sila na sila yung mga feast days. Nya sinulog ba na? Sinulog mo na kung pangutan na. Pista no. Dili man sinulog ka ni sa English. Paminawa dili man sinulog sa English. Sinulog sa English. Wala ka kabaw na diri. Festival, pista. Dili paminaw sa dili tanang pista. Paminaw. Dili paminaw sa lagi. Dili ang pangutana dili man nimo gusto nga magka-agrihay ta. Ang imong gusto nga ipamukha nimo diri nga puro nga mali. Dili oy, niingon man ka nga ang sinulog binuang. Karon kanang ingon man ka ang sinulog kabuang. Asa man mabasa sa Biblia nga ang sinulog binuang? Si tagan ni ka concept sa Bible nga mga katawhan ri sa Isaiah. Sige basa. Suko ang Ginoo sa ilaha tungod kay nagakip sila punuan sa mga balaan nga butang. Nga na sinulog sa Isaiah nga nag-observe. Ako lang hatagan ganito kay Bruno. Di ang example ba? Bro, layo asay mo example. Kaya tanong yung example. Pariya kay pariham ko sa inyong mga pista god. Hunahunan niyo balaan gani. Pero sa inyong pista sige mo hubog-hubog. Sige mo kanang mga tao nagubog-hubog wala suguan sa simbahan personal na nila pero i-appeal mo nimo ang pista. Kung dunay maghubog-hubog personal na nas mga taong palahubog way labot ang simbahan ana. Oy, unsa daw ka brother oy. Bibasahi ko no sa Biblia nga ang sinulog binuang para mutuo ko nimo. Bibasahi ko no kung naa sa Biblia. Kung naa sa Biblia mulukbo ko nimo pero kung naa sa Biblia di jud mi mutuo nimo. Bibasahi ko ang sinulog binuang. Puslan man jud nga naa ka dinhi Katoliko guni nga kalihukan dinhi. Ang Katoliko diri Katoliko di ikaw. Ay Katoliko kita ni mo daghang mga palahubog. Ay lagi sige pamantay lagi ang palahubog. Ala sige pamantay kunuhan sa kabalaan nga. Ay sa inyo ade wala day mo inom. Ay ano di mo na tinod nga nasunod kay Jesus dili mi dapat maghubog-hubog oy. Pero di mo inom. Anay mga daghang mga tao. Paminaw. Nay mga daghang mga tao. Paminaw sa. Nay mga daghang mga tao. Musulod sila sa simbahan ug imuon nila ning relihiyon. Pareha sa ilang relihiyon nga Katoliko. Kung na may wala nagpasabot, paminaw. Wala nagpasabot nga niadto ka sa born again Christian church nga palahubog nga mabago din ka kung di ka magluwal kay Kristo kanunay mo surrender na din mo bago bisa pag-asa ka mo bro paminaw ba karon maghubog-hubog kapag di na sila wala man na subuan sa simbahan nga magsinulog ka pag hubog wala man na subuan sa simbahan wala man na ilibay makasasa ang ginasauna wala man na sauna palahubog kay ko sauna usog ko mo tanaw gold nagamariwana gasapo gisugo sa simbahan na nga simbahan og gold pag siya po gisugo sa simbahan isan pa mangani ang pare gisugo ka sa simbahan isan pa mangani ang pare
Ibimura na wag ka sa simbahan. Asa ako sa una. Ya karon. Asa ako sa una. Ingon pa siya. Asa ako wa. Asa ako wa. Ingon ka. Aon na. Alam mo Aon na hubog-hubog. Pangutana. Ayo lagi panghukom lagi sa Katoliko. Ingon mo ka. Ayo. Number 1 ka. Number 1 ka. Kaya naman. Paminaw, anong number 1 ka? Mahukom ka. Number 1 ka. Lumalabas ka anong number 1 ka. Inood kay imo silang himo silang ligon sila. Sakto pa kanang simbahan mi ko nasayop na nga napo katuig na Oh yeah, sayop tayo. lang pari na nga inyo harang awang Sayop kayo. Ulong sa Ginoo dapat nimo ipasabi. Karon puno sa Ginoo. Sige lang. Matod pa nimo puno sa Ginoo sa labi. Basahi ko no po sa Biblia ko no. Na ang sinulog binuang. Kana no. kanang pari nasayop. Ikaw no kanang nasa Biblia kanang ang pari nasayop basahin ko no me. Okay. Gusto lang ko mabasa tungod kay iyang gisulti. Para na mo ko mo dala. ay pala mao basahin ko Mas maguna pa ka sa impierno kay gihukman nimo ang Katoliko nga may impierno mi. Di mo Ayaw lagi panghukom lagi. Ayaw ang ko kay lahi man tag relihiyon lahi tag kanang relihiyon unsay mo relihiyon imuha na amo kani ayaw ko nilabot mo aman may nangilabot ninyo inyong ikaaway si Kristo Jesus kanina makaingon ko nga amo gikaway ang Ginoo dako asahan Basahin ko nung sa Biblia ang sinulog binuang. Basa sa Biblia nga Katoliko pawis Ginoo. Ayun ang ginagawa kay amin ang buligin sa langit ang kataway ang Katoliko. Basahin lagi may tanan lagi nga ang sinulog binuang kana lagi dagan kami wa ba ka kabaw lagi na may bulog gainag mo yung Biblia sila kuan bayo nga Biblia may Biblia mo tulo ka relihiyon na nakadto na relihiyon Katoliko Judaism ug Muslim asa ang dapit ang nabutang nga kanang rebonagin dito ayaw mo kilog mamina sinulog binuang ayaw kanya pangutanay kanina rin po nangutanay ako yung paunahang tubag ang ano kasi anong giingin mga sinulog binuang basahin ko na ko baby labi binuang so ya ganto ko mo debate sa mga hindi mo kasi simbahan ko sa yupro na sa yupro simbahan na magpatuig na pare na kay gulang pare oy yan kailan niyo gani tapuan may ulo pa ito pero Katoliko mo Pero sa imo larawan na dili sa imo bakaligay mo na di ka man isa-isa na Mana ganay ko nimo wala na ningon pigitan rawan ba na magpiting mo na magtinulog ka Rebelto dagang gigawin sa Ginoo nagiging sa Rebelto paris na tanan pa yung larawan ba larawan mga rebeltos ano mga pala na Angkat to dili to larawan. Dili mo to larawan sa isa ka pitin. Dili na kani mo yun siya na pinagpitin na. Ano niya ko ang kapitan. I mean larawan katong larawan ba larawan pitin hindi ko mo kasi mo ko nagpabuhat sa bronze ito to mga bronze ba to sa larawan ito bronze to malarawan
Sugo siya sa Ginoo na mo to dapat sa niya. Okay? Para nga wala na exception sa Ginoo. Para nga tanaw ato. Agilab sign, tanaw ato. Dili mo ato. Tanaw lang ato. Agi ko sign na sila kinulsulsun sa lang balik sa Ginoo. Maayos sila gikan sila pinabul sa bitin din na sila mahigop ang panay. And then pagkahuman si Jesus, usap po siya kada picture about kay Jesus. Kay Jesus, ani siya, ingat si Jesus, ingat nga si Moses, i-lift up na katong itin, i-lift up po siya, mga tao. Tanan ka utuos sa iyo. Baka natingala ka daw ng pinag-maluwal. Pero baka natingala ka ng taga ng bayan to tungkol dire. Baka natingala. Wala baka natingala ka na wala ka dito ba sa Ginoo. Wala problema. Kami na. Wala problema na. Wala problema na po. Tama ni Rebulto ni Maria. Rebulto ni Maria. Ano mo ato pang manugana nay maghimaya sa Maria. Kami bro. Makita ni mo nagsimba mo niya. Idolater gid mo. Okay ra man mo simba ta bro, basta di lang isipon nga Dios. Wala ka kabuan na nga doon ayo sa katawo nga balaan gisimba pero wa mo pa ang Ginoo. Okay ra man ang musimba ta sa usa ka tawo sama Mama Mary, sama sa mga propeta, okay ra nang musimba basta di lang isipon ng mga Dios. Sama. Dili ako nang liya ko yung mga nag-sex. Wala magpapamasi may magkasal. Kanang bian. Wala may magkuha. Di wala may magkuha na. Wala pa na mo nag-sex pa ko basta Wala may kasal. Pero may aktibo mi simbahan brad. Ako may aware niyan na kitudloan mi simbahan. Ako pangutan ako. Ako na pagkakuha pa na ako wala ko masingil na.